Balik din sa GMA Regional TV Live kagahapon atong gibida ang pambato sa Sugbo nga sorority o karong buntaga atong ipasigarbo usab ang pambato sa Bohol nga nalakip sa nakasud sa grand finale night sa The Voice Generations. And we have with us this morning Fedrian Kilantang Villanueva ug Jayan Talisik o mas na ila nga Music and Me. Maadjong buntag ug maupayhan aga Music and Me and welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet sa atong mga kapuso, ilabi na sa mga taga Bohol. Hi, Hello mga kapuso, buntag. may buntag sa inyong tanan sa mga Boholanos dira. All over the world. Yes. Usag yun mo sa mga strong contenders sa The Voice Generations nga mutatak yun matag performance. Kumusta ang journey so far? So far, so good. So far, okay kaayo. Although naa pa ang unbelief kay wa mi magtuo nga makasulod mi sa grand finals. Pero yeah, we're happy. We're happy. Gikan sa blind auditions hangtod na sa semifinals, daghan gyud ang mapawaw sa inyong performance. How do you prepare each night? Each night, ano lang, jud, complete rest lang jud among kailangan and water jud pod para hydrated ang among mga tilaok o gamong lawas para iwas sa bani. Iwas piyok. Iwas piyok. dili kapuson sa kanta sa stage kay lahi ra jud ning contest sa mga ning mag-gigs lang ba lahi ra. Giunsa ninyo pag ila-ila? By a common friend na nag-introduce sa ako ni Ate Jayan to be her partner sa isa ka gig way back 2016 niya. Adto nga time murag siguro nakauyon si Ate Jayan ako na iyang kuwaon every time na yung mga gigs and mga racket. Can you take us back sa panahon nga naka-decide mo nga mag-audition? So adto nga time si Fed mo ay kuan na ni gyud sa Larin. Sa Larin ko siya may nakikita sa social media about kanang auditions, Voice Generations. Pagbasa sa mechanics, murag naigo pod may sa mechanics tungod kay we have 10 years age gap, kinahanglan man siya sa The Voice Generations. So, nga ana siya ang nahitabo. So, pag human na to, naggama na namin ng video and Pasa submit na unya. Oto nakuha di ay. Ay wala din. Kay murag Nag-pray lang ni. pray lang without dito, me, nga, okay, pero we're not expecting that. During sa semifinals, your song Defying Gravity rendition is truly amazing. Unsay gibati ninyo on that night while nag-perform? kinahanglang ihatag na gyud tanan-tanan kay diba semifinals na niya o dili mi mapili mag-uli na migbuhol. Kinahanglan mo tarungon og taman-taman. I mean, naay kulba kay syempre Isa na lang para makaabot sa finals mo. Kag sayang if ever man matakta or what. Pero yun nga gihatag na mong best nagbunga man pod og maayo. oo. Kung feeling mo feeling ang ikurbaan nga excited nga ang amo na lang yunahuna ani is to make our performance better than the previous ones nga kanang usa nga ni basta niya amo pag gihunahuna ang message sa song nga Defying Gravity nga na gyud ni wala na hindi na mo kanang makapili na mo and we can do this together. Tama ko siya. Mamahimo bang mangayo og sample a cappella ninyo? Dili, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Ug isip pa na pos, kindly take this opportunity to ask support sa atong mga kapuso alang sa grand finals sa The Voice Generations. Yun. Hello sa mga Boholanos, mga bisdak,
friends, families, relatives. Yeah, nandiyo ta sa grand finals and nangayo mi sa iyong suporta sa sa pagtanaw og you think deserve po namo nga naa diri iboto mi this coming finals sa December 10, 7:20 at GMA Network. That's Music and Me, and above all iampok ni sa successful performance pohon. Salamat sa inyong tanan. Thank you so much Thank from the you so bottom much. of our lungs and our hearts. Thank you. Once again mga kapuso, mauto sila si Fedrian Kilantang Villanueva ug J.Ann Talisik. Suportahan ta sila karong Domingo sa grand finale sa The Voice Generations. Og mobalik pa ang GMA Regional TV Live.